inaanion sa drafting mga ka-farmers na magsumpay gani ka inaanion raw no tanaw ako ano ba no tapos kita sumpay na sumpay niya pagsumpay lahi sa kuha no ano siya pagsumpay sa kakao isa unsa ini ang pinaka-legit na sumpay kaya ano yung pag-drafting sure kini siya na kaning iyahang stock di good makuan di good masailuan na permanente gid siya nga maigo gid siya gikan diri sa ubos hangtod paingon diri sa ibabaw nga kuan siya wala gyud makahungaw bisan gamay mao na giingon nga safety kay na siya mao na mo vacuum gid siya bisan pa og dili ni takloban ning lisumpay buhi ni siya mao ni ka farmers nga kita na ko og unsa ka kuan ang pagsumpay limpyo kaayo ang agi ani man gud ang pagsumpay dili ni siya basta-basta kay muhuman lang ka og 500 so sa kadlaw ani di pa ka sa balo kami muhuman gud ni ani og 12 11 mao ni among sinumpayan daghan man nagpakita pero iyahang sinumpayan hugaw kayo dili limpyo ba nga ipakita sa kuan mga farmers nga ang pagsumpay hugaw kayo pero na may mabuhi pero adto tas durian mag-abot ito ilang sinumpayan karon makita ginila kung unsa gid ang ilahang pagsumpay mao na usa diha pagsumpay di lang basta kay kibalo ka magsumpay paryaan ni dako kinahanglan nga di gyud nimo buluhan mo kung kuan na ka sa babaw mao na ka farmers nga